Hi guys! Welcome back again sa my YouTube channel. Karon ako nakabalik og vlog guys kay kuan. Kanang naay kaya laging hilanat guys ambot nga nang gabalik-balik man. Usurog hilanat guys di ra kay diri sa amoa. So amping lang ta kanang nay guys no kay parang kuan usod jud hilanat rong panahon na. Dito sa amoa guys sa Bohol mga pag-umangkon gipanghilantan daw sad. So manang karon pa ako nakabalik guys kay karon pa ko naka okay ang lawas. Then as usual ako lagi po nag-isa guys kay si Nonoy duty. Overtime na siya guys, mga 8 pa out nila guys, mga 8:30 pa abot niya diri sa balay. So gikan day ko guys og merkado guys, nimpalit ko og kuan guys, kay gigutom jud ko guys. Gutom, naghuwat ko sa kuan ganina kay na may kuan diri guys kanang naay manuroy ba mga balakyo nga na kamutikyo. Wala man nanuroy si ate matong niadto kog merkado kay naasad ko gipalit guys. Palit ko og kuan, merienda guys, merienda ta pizza. Ayan guys, mo nang gipalit guys nga merienda. Hinius pizza. Ham and cheese man ang akong paliton guys kaso nahutdan na. So Hawaiian ra ni siya guys. Tag 90. Tan. Okay. Imbis kay panang paliton murag pabor pa ko ani guys na pizza paliton mabusog pa ko. Tan favorite po din ni Nonoy guys. Di po yun ako mahurot ron guys oy. So daghan pa kog mabili ni Nonoy unya. Nigabot niya na siya'y kaunon. Then guys, mga unsa ta guys. Pizza. Gadali ko guys kay gahuros-huros naghangin guys. Sa typhoon nga Julina. Ana, ang dagom na diri agay sa amo guys, diri sa Lapu-Lapu. Kusog naghangin ug gangit-ngit ng panahon. Amping mo diya guys sa inyong mga lugar. Typhoon nga Julina. Di lang sa tamo gawas kung wala tay tuyo sa gawas. Madali ko guys kay agahong payong nilupad na. Nalakaw ko nilupad na ang payong sa kusog sa hangin. Samahan sa ta guys. Galon sa salamin kay ano kang usul gilanat rin guys no? Kaingon ko og diri ra sa ano usul gilanat. Sa asang lugar ron guys, usul daw gilanat. Duwe-duwe ko naka-vlog guys kay putol-putol ang pag-vlog guys kay ang hilanat lagi si balik-balik
Grabe. Kaduhanan na ako, guys. Abusuguan ni guys kaysa sa pan. Kaya wala na guys, better ang tako. Kuan, tanang na ay bukupay, ay sala to? Pandikoko. Kaso, gidala ko sa kuan guys, ang mga paasa sa ang favorite man sa ni Nonoy. May uban guys, no, makahurot og kuan. 8 ka slice. Grabe. Ako guys, ako kahurot guys, oy. Mga busog na galing ko sa duha guys. Sa ibang lugar karon siguro kusog ng ulan. Amping mo diha guys. Di lang mo gawas. Magway tuyo sa gawas guys. Stay at home sa lang ta. Kamura kusog-kusog yun yung Julina. Kusog hangin. Masaya nga ni makahuna-huna ko sa mga paumangkon. Dool pa lang. Nakaon ang tapos sila nga ni. Kamingaw. Piniya. Ako guys, mukha ano, ingan yung pizza nga ko ra. Mga baratuhon na ba? Ganahan pa ko ani guys, kaysa atong mga mamahalin bitaw nga pizza. Kung ganahan ko wala to guys, labi na kanay daghang mga toppings mga insa pa na. Mas gusto pa ni nga ni guys. Hindi ko hili kayo mukha mga mamahalin guys. Halang pagkaon. Nabusog na ko guys.
Patulo ka slice. Napay 1, 2, 3, 4, 5. Napay 5 guys, ka slice na bilin. Huwag baka ni Nonoy. Sarado na to guys kay bili ni Nonoy. Mahurat pa kaniyang 5 kabuok guys. 5 ka slice. Nabusog na ko guys sa 3 kabuok. Ako kaingog na kong kaon ay. Say ganing guys kay duha ra ang mahurot. 2 ka slice. Pinakataas na ng 3 ka slice guys. So inom lang tag tubig guys kay ouch. Ano siguro ko pa imnon ano eh. Ay. Gamay lang guys kay bawal sa ninako kay gahang UTI. Grabe pang tulak kay sa pizza. Pizza. Nabusog na ko guys. Hi guys, napuman ako kaos pizza guys. Nagbusog na ko sa duha ay 3 ka slice guys. So, nang taod-taod guys, magluto ko og kuan. Yung palit ko og mopalit man ta og tilapia. Nangita ko og tilapia tapos kuan guys, palengke kaso nahilo ko, nalipong ko sig libot-libot nangitag tilapia guys. Wala ko kitag tilapia. Agawang napalit kuan guys, atay balunan. Ang adobohon guys. Atay balunan. Pila ra galing to? 170 ang kilo. Mahalo eh. So, una kay murag 150 ra to guys, no? Kung kay Diyos ko, tanan ng mahal na gyud. Adobohon taw na niya, atay balunan. Kita-kits taw niya guys, nigluto na ko. Simple ra good guys, oy. Din gamay ra sad kay kuan para ugma ra man sa duna mga sudan. So, di ay guys, ang i-share ninyo og unsay akong tuyo unta sa merkado guys. Mapalit unta ko og kuan. Banig guys nga plastic ba. Kay kuan. Kita mo sa among kutsyon guys oh. Medyo gamay ra gyud ni siyang kutsyon. Magkuan ming Nonoy, magkarambula ming Nonoy kay luhagan man ko. Matong kuan mapalit ko banig kay ari ko sa sawb mo higda. Ari ko guys o sa ubos. Ari ko ubos mo higda guys, butangan na ako banig. Magbanig lang ko kay og. Des agi guys, kita mo sa among airbed. Ning palit mig airbed guys. Sayang lang 850 among palit kauban nas bomba. Wala na mo nahigda guys, wala na gamit. Kay katong pagbomba ni Nonoy, okay na. Gigdaan na namong duha. Diyos ko, mura man kong nalipong guys. Uy, gikabuhi ko guys. Feeling na ako nga galutaw ko kuan. Galutaw ko sa tungas langit. Gikabuhi ko tama, nalipong ko. Mo to nga wala na mo gigamit guys, pati is Nonoy mo pod nalipong pod siya paghigdas arbed. Sayang lang guys, wala to gitambak lang. So, mo to dili magamit. Tin mo palit unta ko og kutsyon. Galing kay walay kutsyon dito sa ak merkado guys. Ang utana ko kuan naglibot-libot sa kupangitag kutsyon, wala daw. Banig lang naa kaso plastic. Kaso guys, namahalan ko oy 300. Grabe. Pilag banig dahil sa inyo ha guys. 300 ba? Parang mahal man diri oy. Okay ba guys, feeling na murag na sa 100 plus ra siguro ng kuan isingle pa. Kanang gamay ra ba guys, isahan lang. 300 man oy. Wala ko kapalit lahos guys kay namahalan jud ko. Ambot lamang ka sa kuan sa merkado tus upon galing kay
dili pud na ko kaya lagi guys magbiyahe ko kay kuan ako ra isa. Gusto na choice jud guys, paliton gito na akong kuan 300 mapuhon. Balik ko ato sa merkado para lang kuan kay di ko katupag ayo guys kay kuan lagi luhagan ko das ni agi nahagbong ganing ko. Maari ko sa saw guys oh. Banig na anad naman yung pugog banig guys. Unahan man yung pugog banig kay di kayo init sa likod. Kaso wala ko kapalit lagi ron, pero no choice guys. Mapuhon balik ko na lang dito na ako. Balito na lang to na akong 300. Much later. Much later. Hi guys! So guys, human ako og luto guys sa adobo nga simple lang na pagluto nako sa atay balunan guys. So ang hirataman akong pag-vlog guys. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Daghang salamat sa mga bagong nag-subscribe sa aming YouTube channel. So wala pa nag-subscribe guys, bali kog subscribe, like, share and comment. Pa-click na po ang notification bell para ma-update mo guys kung na may bagong mga videos. So ang hirataman guys, daghang salamat kaayo ninyo guys sa inyong pagtan-aw. Amping mo dira sa inyong mga panimalay. Bye!